atong daygon, atong himayaon ang ngalan sa atong Ginoong Hesukristo karon ug sa tanang panahon. Umari ka o Hesus. Ubani kami sa among pagpamalandong o pagbusog sa among kaugalingon, inaagi sa imong buhi ug balaan nga pulong. Genesis Kapitulo 45 versikulo 5. Mingingon si Jose ngadto sa iyang amahan og sa ilabi na gyud sa iyang mga igsuon nga ang Ginoo maoy nagpadala kanako dinhing dapita sa Ehipto aron pagluwas kaninyo. Tanawa ra gud ang gisulti ni Jose nga iyang matawag nato og maoy makahatag og reunion, kahiusa, pagbalik sa usa ka pamilya. Kay ang pamilya manggod mabungkag yun na kung magpatunga na ang kasina, magpatunga na ang garbo, kalagot, kasuko, sama sa nahitabo sa pamilya ni Jacob nga diin nag-uros-uros gyud ang kasuko, kasina sa mga igsuon ni Jose, mga magulang ni Jose, tungod kay ang ilang pagtuo nga si Jose ra gyud ang gipangga og taman-taman sa ilang amahan. Apan dili man siguro na gipalabon jud si Jose, tungod lang yun kay siya mo'y kinamanghuran atong dapita. Kinamanghuran magkinahanglan jud pud na og daghan pang atensyon, di ba? Mas daghang tabang kinahanglan pag taas nga panahon sa mga ginikanan. Mauna nga kinahanglan nato ning kontrolon aron dili mabungkag ang ato ang pamilya. Ug unsa may makapahiusa sa nabungkag nga pamilya tungod sa sala, ang pagpasaylo. Ang gipakita ni Jose nga gipasaylo, siguro nagkabangi po tong iyang gipangbati atong higayuna. Iya siguro mura siguro og samad nga buki na pug usob bitaw, mura bitaw imbis nga nauwat na, mura nagisamarag balik itong nakita niyang iyang mga igsuon. Apan naningkamot gyud siya nga mo patigbabaw gyud ang kabubuton sa Ginoo, mo patigbabaw gyud ang pagpasaylo aron magkahiusa sila pag-usab. Mao na gibuhat ni Jose nga nagkahiusa, balik ang ilang pamilya tungod sa iyang pagpasaylo, pagpaminaw sa Ginoo. Nagauban ako kanimo Maria diha sa imong mga daig sa Ginoong Dios, mana kanimo mao nga ang sala layo gyud kaayo. Daghan kayong salamat sa imong pagkainahan nga sulondon na minaw ka sa Ginoo sa tanang higayon. Santa Maria, piniling inahan sa Dios, ingampo mo ako sa kamakasasalang kabos. Aron ako mandam sa akong kamatayon, buhaton ako kanunay ang Dios nung kabubuton. Nagadaig ako kanimo langit nung amahan, gibalaan akong imong ngalan. Daghan kayong salamat sa imong gingharian, imong pagbuot mao'y matuman. Ikaw nga akong kalanon Ginoo, pasaylo ako ingon nga ako mo pasaylo. Daghan kayong salamat nga giiway mo ako sa mga panulay, buntugon ko kanunay mga kaaway. Kay mo man ang gingharian ng gahom ug ang himaya hangtod sa kaangturan. Og manalangin unta kanato ang Dios nga magagahom sa ngatanan, Dios nga Amahan, Dios nga Anak, Dios nga Espiritu Santo, sa ka Dios sukad pa sa sinugdan karon ug sa tanang panahon. Og ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo manaon ta kanatong tanan nga mga balaang katawhan sa Dios. Amen.